kani nya naa pa didto nya ang uban na nin bugbo ra kayo maabot ra makaya rag abot sa akong height. What's up mga kalahi? So kani nga video is dugay na ko plano nga manguha kog kakao nya para makaibawasan po nga kani nga kakao duha man ka klase ang among kakao nga mahinog siya pula nga naa yellow dire o gatong kakao nga yellow tanan mahinog. So kaning kakao nako is mga kabilin pa sa akong mga katigulangan saona. So na ako'y gitanom dire sa nga ako adyong tinanom including sa katong mga tinanom sa akong lolo sa akong papa. So mag-harvest ko kakao mga on tag kakao kay kuha ni siya kanang lami ni siya nga mura ni siya giban na kaonon but di mo kaya daghanon og kaon kay magngiloy imong ipon marag aslom ko ni siya ni pag aslom ba nya basta. So manguha ta guys. Guys, adto ta dito sa may unahan ka diha dapita kay daghang kuan diha kakawan sa mga inahan. So daghan kay diring mga lamok, daghang katol, daghang mga kuan. Ito guys. Nala ko seryoso nga istorya. Nasa mo ingon ko nga gwapo daw kuno ko. Si ingon. Klaro ato ako. So yung tanaw guys. Gwapo ko guys. Gwapo pero pa ko ani kanang pag gwapo ra ni pero bago umar ra ni siya. Aha. So ask lang nako kung unsay akong sekreto pagkagwapo. Gwapo nga ilambos. Bitaw. Nabi tay mga something sekreto. Okay, sekreto gid, ba? Mani sakto nga sekreto na ko nga itug-at ninyo. Bitaw, just ask sa comments sa sekreto nako. Please respect lang gyud pod sa akong mga comments. So naami dire so mao ni akong kakawan guys kani nya naa pa didto nya ang uban na nin bugbo ra kayo maabot ra makaya rag abot sa akong height. Guys, mao ni siya akong harvest dito. So mubali na po tayo dito speakers kay para manguha na sa tuglain dito. Kuning gihalop kay wala ko dalag sako. Ako ang sako na dito gibilin. Bot nganong gibilin ako nga nalan ta na to kuan. Kanang Cacao.
So guys, para gito akong nakuha kay medyo gitgit ra. So kapag kakaroon adlaw katura. Next other day manguha na sad ko kay di na ko aton og kuha kay basin maahat sad. Maahat sad. Yeah. So man siya. So ato ako ning dalon sa mua kay ako aning kaunon. Kaunon ni namo dito. So naon na mi sa mo among kakao guys. Kamo kaano? Dili kena kilawon, Kilawon. suba. Na. Pa, Ba, kaibok. ikaw. Kaon ga kuan kakao? Pa. Say hi to the camera. Hi. Ina Hi. hi. Ay. Andre oh. Siya. So man siya iliso sa kakao. Yawag sundan na nito ka. Tamis siya guys. Wow. Wow. Hmm? Video ba na? Nga aming kakao. Ayaw, tundugan. Ano saan eh? Ano tapin? Red rice ma. Fried rice. Hindi, excuse me. Ito lang. Amos na rin ito sa nukaan guys. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.